Hello guys, for today's vlog, naabot kami sa mong destination guys. Muna ni ang place nara guys. Mo ni siya ang J3 Resort guys, pero wala pa ko nakanaog sa ubos kay nagbantay pa ko sa mga gamit. Naginahinay pa man sila panghakot. Pag humaghakot ayan namin moadto sa ayan ako moadto sa ubos. Mo ni ang ato ang lugar diri guys. Oh, pwede diri mag-overnight. Mag-overnight sila guys. Kami ani guys naglibog may unsaon ni namo. Kay manguli man unta mi unsa may imong sakyan ani nga mingaw man kay diri wa may pasayroan diri wa may mosulod diri nga kun kay sudlonon man di kayo ni sa tanan ni nga resort guys. Mo na nga ambot unsaon namon ning banana karon siguro among buhaton ani magpahatod mi dito sa highway kay manakay na lang siguro mig pasayroan ani unya pag uli. Kay di pwede di mi makauli guys ang mga dugidog dito unsaon na lang to. Mo na nga. Uy. Nagpaabot pa ko nila guys. Kaya naghakotay pa sila. Ipaabot na po na ako si Banana guys. Lagi si Banana guys. Gasakit ang hawak ato guys. Ano ka to yung hawak. O ganun nagsakit to yung hawak. Naunsa di ka to siya. Ay napa man didi sa ubos oh. Rice ni siya oh. Rice terraces. Oh. Na rice terraces. Anak pwede ba na? Wala ni sulod. Dalon na na. Anak na lang. Usa. Kanar ka na pampi mga bata. Kinsa ning bag? Dalan na ate ang. Na, takuri. Ayan na mi. Ang paabot kong daddy. Agoy, Diyos ko Lord. Nagpaabot ko ni Banana guys. Kay iya akong balikan. Dira sa na. Kay tagay sa ako. Tagay, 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 tagay. Wala sa overhang guys. Kaya na overhang ko. Ay, wala pa din nagilak ni Papa ni Mote or aw. Dito na unta ng panigo para manghigda ta. Ingon si Mama, unya ra daw na. Dalan ninyo, bugat ra ba na kayo? Wali, ikaw dala ni mi oh. Dalan ninyo banig. Panangin sa si mong mama ka. Wala ka pa balik. Kaduol ra ana oh. Hilak. Panangin sa dito na pwede na ba ikuan ang banig? Eh para makalingkod-lingkod mo dito. Wala lingkuranan dai dito. Wala pero puno ko ang dami. Dagag tao dito. Mamay ra. Bati kayo. Si bati. Ganaw sa pong dagat. Mao. Iyon kay nindot. May mas nindot ang bagyo. Mao ba? Ya layo kay no. Hmm. Mura man ikuan may no private. Sila picture atong sa ilang ko, hindi sila picture kesa dapat. Private ni. Private man okay ikuan man siya oh. Private. Dili ka kasulod sa bigas. Ang ganahan. Ilak na Ay ni. diri ka kay ulan niyo sa ta. Oh. Ay. Diya pa kami na. Okay, daddy. Dalag tubig ate. Gamay na lang dadon nga. Maot ba? Ano ko kurang? Na maot daw guys, wala pa magugukan mo guys, kay napa ko diri gapundo guys. Unsa am nato ni iguli unya may Sige boleh si kan. Hai. dinos. Nang lapad ay uno mo apas ang des ng lapad no. Okay. Ang problema mo apas silang lapad may. Sino? Nama yung signal diri. Abi taw. Antang apas sa silang ng lapad ay pa magalit. Ito ah. Limag mo anito sila diri gabiin na mga lasing ko di nakakaon ang mga ero nila daan.
Ah, gidagan man ako buta ang plato ni kuan ni Rosel. Gidagan ako ang cat food. Ako ni tambay dito. May patuntun sa luwan to diri. Asa Ako pag spesa dito sa tukuran ba? sa Baguio. Oo. Agamay da space diri di ay. Oh. Okay ra ko magpa abang room. Mm. Pila ka pagka ilang room diri? Ay, mara pa siguro na hotel. Para mag hotel style. Kay pwede ron ta matulog no. Pumunta na mama ko din na tumuuli god. Yung muli na sa video. Nagdudobi ako guban ganina niya. Lisod po naas lang mana di ta mo uban. Kaya og sila ra mana nga, pwede ra di mo uban. Ay nangguts lang mana niya manguli na pud baya sila ugma. Wala na, lagi ka anak man, ay bayad. Wala, tagaan tayo yung surgery ba? Oh. 20 raman. Hindi nagbayad mo? Tangan naman ko ang si base na siya pa. Wak. Hmm? Oh, Bukid naman kayo ni diri eh. No? maganda rin ang naligo na ito. Tagapagilihan tayo. Hmm? Mga dagong pa niyo, mga impor, sundalo. Ano diri? Kalayo diri ka maot. Oo, mga tungganan mo. Sumon mo pitas to ah. Minok in the pita guys. O bukid naman kayo niyo. Hmm? Bukid na kaayo. Apa? Apa siguro ni. Ngayon na mas basilyo ani. Karon? Agatong pagkuan niya. Dapat mo. Mo rin ko ang piano. 2,000 kapin. Ay, hindi ako grabe. Igan eh. May hangin na. Lagi no, wala Oo, siya bro. hangin. Hawan ba lubi wali. Ang takon wali liyok. Mingo man kayo rin napita guys. Uy, ganam. Ano ako, Diyos ko Lord. O dito pa ni sa Malaysia guys. Dito sa Malaysia ga, baka itong gitrabaho nilang kuya diling dito ga. Oh, Ingon ani jud kami nga ga. Ginoo ko. Kuy, pagdagan turista. sarap pa yung nanay. Kung ba yung nakaadtong ko to, gilaag na ko siya. Kaya ingam siya laaga ko ni diri kay Bill. Uy, kay ko diri kay pati mingawa. Mo to, gilaag na ko siya. Akong gibit-bit sa tidadang. Ako nagpahibulan na tidadang. Nga siya di mo ang adtuon. Pag abot ito, gisapot si dadang kay ano siya, kaingon na siya nga siya kung giani diri yan wala ko pag nagpahibalo nga siya kuya diling dito kumigan kuya diling po gamukot ano gidala man mo ng tiguang diri Ano utang na siguro niya. Hakot yung papilis natin. labi sa paghakot ni mo na ning kuan ana ning lagiti do man ni kabuk baso kasi na ning lagiti ana ba din kuan ang imong hawak gaso kay murag na kuan ang sa lubot ra man na. Last but not the least. Ay, mga bangko ang din nino, di pa mo uguro ni manay. Kaihion kay ko.
Kailan ko po. Yagi, anan diraga? Ara, ligid ito natin. Kalau ko na tubig, ibigay ko sa territory mo. Sobos. Ang saan man ako dira? Dika, dika. Naman? Pare, sabi. Cellphone mo. A day of my life. Kasabori ka. Asa ko ka? Ano? Tara guys, maragunggoy. Isi ang dilat. Nakita to kung ano Wala ko. Virginity. Tara yung tubig. Ano ka kaliro? Ah, sama. Ay, bukat mo na. Kanina. Oh. Adto na mi sa beach guys. Tara. We going to a party. Buwak na lagi naga. Oh. Haman ang buak. Kani ba? Oh. Ay, kuan na ni ay katanang Paglaro papi. na, Oh. basta matagat na ha. Ah, natagak ini ganina. So, Me obsessed of you. matagat na mo na. Hala. Ya, kwa oh, kay mabuak ni. Me obsessed of you. Na. Mo ni ato ang destination karon guys. Mo ni ang place. Nindot siya guys na siya papahuwayan. Kuntiyan dako ay. Government to. Na siya papahuwayan guys, pero mingaw siya nga lugar. First time na mo diri guys nga ning anhi. Tanaw na to sa ubos guys, ug unsay mga kaganapan didto. Mingaw man eh. Mingaw siya nga resort guys eh. May patong sa tukuran. Kani mga kwarto na diri may. Kani mga kwarto na dira guys. Ay wala naman oy oy. Wala na. Wala na. Oni siya. Oni siya guys. Oh. Asa man ni diri? Oni siya guys ang place. Ay machi-uchi guys na. Dili flowing. Ito. Yan ay ba siya magpangga mag-litsi-gutsi? 20. Ay, dili, 150. Adol. Hi! Agugol ng baby, oy! Ilang swimming pool, guys. Ayan guys, ang lugar. Ilan na ka-minutes? 13 minutes. Ano mo? Alahi po din na di ana. Oh, ang katutong ganina atong isulo diha. Yung speakers to. Sa LGU. Mutsira-sira magyapon siya tutsi-kutsiran chimay. Lagi. Noon ni siya guys ang ato ang beach diri guys. Oh. Uchi to ay. Ut ka ayo eh. Ganahan. Sigang. Ano? Ara sila guys. Nagtapos na sila guys. Ano? Ah, sige mga. Hala, unsa ni ma? Ah, pinalit ni? Abi na ko gikuan ni kinhas. Mix ya oh. Hala mga lami lagi ni nga. Yan na, lami Venus oh. dito. Hala na ikatong baw. Unsa ni? Si Venus na lang. Happy pandilan. Guys, on tan-awa guys oh. Nami. Kinason. Ha? Saan wala? Saan?
Ay, saang. Tara guys, nangaon mi guys. Nangaon na sila guys. Alam, meron ba kayo ng carbonara ni Inday? Di ka ra? Nalapit kayo ni Kilawon, oh. Guys, oh. Napay, gusto pa kapin. Oh, gusto pa kapin. May, pagtimo, May. Silupin ng ta. Dali ga. Carbonara, right mo, ah. Ako yung laman, no, doon. Nakuha ta og carbonara. Asa man ang plat. Okay, lami ng carbonara ni Inday Maris. Kalag sa na ba tara katilaw aning carbonara once a year. Layo man diri manang. Uy, nindot pa mang tukuran ani manang. Day. Guys, kung kayo day, alin kayo na kapawan lang mo atong kuhan. Pagpalit na to, kinason. Pag wala. Ha? Doon na kayo yun? Ay mao ba? Agoy, ginawa. Nihar, kaya bidire. Uyok. Papatilawan ang kumang. Gitor na mo ang whole tabi na. Ano, bitong mainga. Di na, alam mo, tuyok. Tuyok ko, may Oo. Dito, dito, mga gulor dito. Mga balay. Di ako maadlok ko sa mga ampo. Ay guys, ilok ni mami guys. Puti kayo guys. Ito mana? Puti na kung ilok. Mano lang sa puton. Sa inana, malayo. Ano, puti. Gutom na lang tayo. Ako bito siya baka langitan sa balay. Daddy ana ay. Si Daddy matigusan sa kuang doon likod. Uy, na. Huwag ka walong dalang ba? Ay, lako, kaya makidnap ka ba? Ano ka? Basa naman ka, day. Amo to kita muna. Duhata. Malaboy kang si Dada sa magkataon. Wala. Oy. Nami ah. Ah. Night. Night, Daddy. Di man iko. Night, Daddy. Kanon, baby. Nay, melon. Pansit. Pansit man yan. Dito para oy. Kaya ka ah. Mo ba? Swimming! Pwede mo nung ako na naman sa lalo. Sa may puro. Oh, dahil Wala na, ikaw ginara. Paano nga ba? Ma'am. Hindi na ako narap ng anak ko. Ano? Si Hera. Ang bebe ang. Eat. Yummy. Naligo na na. Nam. Yummy. Lagi gana, luyo, gigutom man eh. Pitsit mo, gano'n. Kaon ka, may kanta ka. Ano mo tiga-tikin din? Ako siyang gitiksan. Eh pa, nagtikong gabi idaan. Dili na po, may kitulog na po. Dili lagi sa loto. Kani yung mang ganan siya ani mang. Dili lagi siya mila. Naugaw na ko. Ngayimot. Ano yun? Ngayimot? Alien. For a while ha. Eat sa, mag-eat.
Oh, si Daddy, oh, wala na nakuha ng si Daddy, oh. Yan, buwan ako, kana. Di ba na, pagkaon? Ali! Sa dogi. Hmm. Ate! Mangihi. Ako sa plato din ako carbonara. Mangihi, me. Tanaw sa ate ha. Carbonara. Kunang miti. Ate, tagain ako po plato, ate. Please. Wala na yung plato. Ha? May plato. Pare mag-color good. Sino may plato? Mama, kanina. Ate, tagain ko plato, please. Wala na gani. Ay, wala na yung plato. Tara naman. Lamas, daro. Kurot na ron. Excuse me, day. Ani, mami. Pwede mo isot ang carbonara. Pangaon, carbonara pa. Dali, dali, oh. Kaya ako silang hukaran. Mga sa to. Iyatag din nilang Venus. Wala may kanang kuan ay kanabit ang luwag. Ma, magdiwa ko watermelon. Oy, tagaan to ko plato. Ito, no? Ate, napay plato dira, ate. Ay, naamay plato dahil diri. Oh, tagaan to. Carbonara sa diri. Uy, kuya. Pas unta to. Yan. Nami king carbonara inday oh. Kuya, ah. Ay plato dito day. Ay kana day kana. Mang carbonara pa ka? Pwede na ganyan pa yung so. Lopo ka tin. Nalami ka ayo. Ayute. Ayute yung carbonara. Ah. Ayo, damang. No, right na. Sikuan Venus. Friend, atag Venus. Ay, taas na ang video. So, diri ra ta taman guys. Bye everyone. Amping tang tanan. Naraon, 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 naraon.